Mayong utusugbog sa mga nagsunod ning among pagsibiya Biyernes karon Enero 30 tuig 2015. Kini si Jay Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. President Benigno Aquino III gideklara ang January 30 karong adlaw nga National Day of Mourning alang sa mga pulis nga namatay sa panagbangi niadtong Domingo sa Mama Sapano, Maguindanao. Base sa gipirmahang Proclamation 953 ni President Aquino nga gipahinungod kining adlaw alang sa mga namatay nga mga personnel sa PNP Special Action Force human sa operasyon sa grupo sa Mama Sapano, di nakaengkwentro ang mga miyembro sa Moro Islamic Liberation Front. Matod sab sa proklamasyon nga giawhag ang tibuok nasod nga mag-ampo alang sa mga pulis. Gimanduan sab ni Aquino ang tanang public institutions o military installations nga paubsan ang pag-isa sa Philippine flag karong adlaw. Gitawag kini nga half-mast. Subay sa pag-obserbar karon sa National Day of Mourning, si Aquino nanguna sa necrological service sa mga namatayng pulis sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City karong adlaw. Sa iyang bahin, si Davao City Mayor Rodrigo Duterte nibutyag nga naguol og nasuko siya sa pagkamatay sa kapin 40 ka mga elite members sa PNP SAF. Gibutyag ni Duterte nga andam siya nga makig-istorya sa mga leaders sa MILF aron mapugngan ang susamang insidente. Apan bisan pa man sa nahitabo, si Duterte nisulti nga kinahanglang ipadayon sa national government ang peace negotiations. Ang Malacañang nibutyag sab kagahapon nga ang DSWD nagbuhat og bank account alang sa mga gustong muhatag og donasyon sa mga pamilya sa mga namatayng pulis. Makita sa inyong screen ang account name og number alang sa mga donasyon. Afghan-American nga wanted sa daghang mga kaso sa United States nadakpan sa mga otoridad dinhi sa syudad sa Sugbo kagahapon sa buntag. Si Senior Superintendent Conrado Capa, Deputy Regional Director for Operations sa Police Regional Office, Central Visayas, niila sa suspect nga si Sheikh Kib Saduzay o mas naila sa mga alias nga Mark Dano, Steve, Steven ug Mike Muros. Si Saduzay wanted sa kasong forcible sex acts with minor, kidnapping, false imprisonment ug sexual battery. Duna sab siya'y kaso sa pag-atake sa usa ka US Marshal dihang gidakop siya. Si Capa, kinsa personal nga nidumala sa operasyon, niingon nga ang suspect nisukol pa sa dihang sila niabot sa apartment niini sa sitio Kalubihan. Si Sadusay temporaryong anaa karon sa female detention cell nga mao'y bakanteng lugar sa Police Station 2. Gikatakdang eskortan siya pabalik sa United States diin moatubang siya sa mga kaso. Ang suspect wala na mohatag sa iyang habig ngadto sa mga reporters. Ang 66 anyos nga kapitan sa Barangay Basak, San Nicolas nga si George Rama mipanaw na. Apan matod sa iyang pamilya ug sa mga gidsakupan nga mahinumduman siya isip usa ka matinabangong kapitan. Dinhisud sa Rama Compound, gihaya si Barangay Basak, San Nicolas Kapitan George Rama, ang igagaw ni Cebu City Mayor Michael Rama. Ang 66 anyos nga kapitan nakabsan sa kinabuhi niadtong Enero 26 tungod sa pneumonia. Matod sa asawa ni Rama nga si Geraldine nga wala gid siya magtuo nga makabsan sa kinabuhi ang iyang bana tungod kay abtik pa kaayo kini. Gani duna pa kini hangyo kaniya sud sa ospital. Sa room pa mi, private room, 5th day na mo sa private room, nag-request pa siya nga magpa-haircut. That's all I remember. Nag-request pa siya mo haircut, magpa-shave. Kung ano magpa-shave bang ka, magpa-haircut bang ka, nga maayo naman ta. Anyway, adto na to sa balay, pwede naman ka atiman na or magpa-haircut. But still, ni-insist gud siya. That's the time nilo iyahang oxygen. Kaya mo-exert man siya effort, so ang iyang oxygen, hindi siya kaabot siyang ginhawa. So that's why dito namin sa ICU. Mara to siya reason nga siyang haircut. Gusto lang yun siya magpa-haircut. Ang pagserbisyo ni Rama sa gobyerno nilanat og 23 ka tuig ug daw ubos sa iyang termino isip kapitan matod sa residente nga si Heidi Sarmago matinabangon si Rama. Kanang moduol kaniya, tabang ina siya. Oo, kanang na kay mga problema. Adto ka sa ilahang balay or else sa barangay. Kuwang gina siya ma-entertain, gina sikap. Makawatan na. Kuwang kay diri sa amo ang dapit.
kanang hadlo kaayo. Mm. Hadlo kay niya kay mukuan mo gina siya gyud, mo punish gyud. Masakpan. Tin kami diri free, wa kay mi diri kanang peaceful kay mi diri pita, wala gyud kuan kawat. Sigon sa asawa ni Rama nga ang dili niya makalimtan sa iyang bana mao ang paghatag niini og igong panahon ngadto kaniya og sa ilang 15 anyos nga anak nga si Paul Edward. As a husband, family time, no? Naagid permi. Going church every Sunday. Then, family time kaayo nga husband. And then, as a leader, as a good leader, excellent leader for me. Sa niaging mga tuig, si Rama pirmi na nga makit-an nga kuyog sa inilang sinulog contingent, ang lumad pa sa kanon. Apan tungod kay na-confine kini sa ospital, wala na kini kaapil sa sinulog Grand Parade ug wala kakita sa pagsayaw sa lumad pa sa kanon. Karong wala na ang kapitan, muhulip kaniya mao ang first councilor sa barangay nga si Norman Navarro. Apan kampante si Geraldine nga anaa sa maayong kamot ang mga basakanon. Padayon gihapon, bahalag wala si George, no? But well-guided man gihapon siguro ang lumad sa kanon bisag wala na siya. Mag-ampo lang, naara man gihapon siya, nag-surround nato. Niadtong 1982, usa ka Sugboanon nga freedom fighter ang gibalhog tungod sa pakigbatok niini sa administrasyon ni kanhi presidente Ferdinand Marcos. Atong balikan ang mga kaagi ni Jose Ribumapil Dudong Holganza Sr. ug ang iyang kontribusyon sa demokrasya sa report ni Maris Puyo. December 25, 1982, sa Dan Lopez Haina, dakbayan sa Sugbo, usa ka anti-Marcos leader ang gidakop tunga-tunga sa iyang pakigbisog alang sa demokrasya atol sa martial law. Si Jose Ribumapil Holganza Sr. ug ang anak ni ining si Joey Boy Holganza Jr. ang gipangdakop sa mga puwersa sa gobyerno human giakusahang mopahigayon og revolusyon batok sa Marcos administration. Apan wala kini nakabara og nagpadayon ang tinguha sa Cebuano freedom fighter nga makalingkawas ang nasod sa diktatorya ni anhing President Ferdinand Marcos. If there's one thing siguro mo stand out niya, he was very loyal to his friends. When we were already in jail in 1985, there was another election then. Again, I think that was for also assemblyman. He ran then with Indaynita Cortez de Luz and I guess also with Tony Cuenco and Siling Fernan and a number of other personalities. Now, what happened then was that before the counting was done, grabe ang riot there, and that was the riot in front of the Capitol, which a young guy, Raul Pinto, I remember, napatay. So the riots were getting worse to the point nga third parties were already helping out nga marini try pag-negotiate. At that time, doon na pa U.S. consulate diri sa Cebu. It's an official U.S. mission, part of the U.S. Embassy. And, well, it can be told now that one of the political officers sa U.S. consulate then tried to mediate nga conflict between the opposition and the administration. And the offer was that nga 8 man siguro to, or I don't know, 6 ang elected nga assemblymen. Ang kuan ato nga i-split again, or i-8 pa to, divide into 4 sa administration, 4 sa opposition ba to. So ang offer was that sa probinsya man to, I think another set was elected for Cebu City. So for the province, ang offer was that okay, padagon si Indaynita, and another one, and the third guy nga murag ipadagon was my father, who was in jail then. Since there were several in the group, it was very tempting for my father to simply say yes, bakit, well, after all, we were in jail then. That would have meant instant freedom for us kung pa siya. But again, he felt obligated to the other members of his group, in particular to the late Tony Bacaltos of Talisay, who was also a member of that group. So again, siya na say hardline, really, not unless the whole group is allowed to or either that or they count the votes, give a real count na lang yun. So again, he refused the chance, another chance to hold office just because of another friend said nga he could not abandon because he felt he again is obligated to his other teammates.
So what happened was that the whole offer was cancelled, and the only one who was allowed, or if we use the term allowed to it, or they cannot really, di na nila ma-justify nga pildihon ba, was Indaynita. So that's the Indaynita nila usa ka assemblyman. Well, after EDSA, si Netonying Bacaltos went on to become the first elected congressman sa Talisay. Tungod sa iyang mga kontribusyon, gipasidunggan si Dodong sa mga award-giving bodies. Usa na niini ang West Laco City sa Texas sa Estados Unidos din giproklamar ang September 30 isip Pribumapil Hulganza Day. Enero 25, tuig 2015, nagsubo ang Sugbo sa balita sa pagpanaw sa Sugboanong freedom fighter sa edad nga 79. You know, what happened to him was something that I've been dreading about for the past couple. I always make it a point to check on him every time na siya sa balay gani, check if he's sleeping and ano sa. The thing that I was very worried about was that for him to have a stroke in his room and then unya para ma-discover na mo, which is the very thing that happened. Sometimes be careful of unsay imong gadlukan kay it might just happen gani. And which is in our case mo gyud na-consult sa among dad. So, you know, 79 years is a long time, but still life is short. And my dad was living at 79 as if he was siguro 49, murabag kuan. So, ang kana mo nga, I hope up to the very last moment that he was enjoying his life. Like everyone else, he has his ups and downs and his own problems and everything. The thing na lang that consoled us is that when he passed, he was in no particular pain because his brain was ibutan nato nga the effects of the stroke was so much that he was beyond pain. Di na niya ma-felt ba, and the brain would no longer register the pain nga his body was going through. So had he survived, he would have been a vegetable, said nga kuan. When you're watching a loved one like a parent nga kuan die, that's where your whole life will flash before you. Okay, you sort of remember everything nga imong hinumduman from the day nga you're able to remember up to the last time, and it murabag ka nang it's an old film ba nga murol gani type. The good, the bad, and all the stuff that you went through together. That's how you see your whole life flash before you because your parents were there for you. Mipanaw man si Dodong magpabilin ang iyang legasiya. You know, funny thing, even my own children, some of my kabawana, because this is something really that they just sort of, you know, it's like looking at old snapshots of your lolo wearing a uniform during the Second World War, or hearing about your lolo being a soldier during the war or whatever ba. But you don't really get to know the story and everything because kami said those who are involved in it, you know, it's not all good, no? There's some bad things there that you like to shut out and then don't remember at all. Sometimes, you know, ang kuan lang ba, the feeling for those of us who were in the middle of it is that nga, it's just a good thing that kids could have a life of their, or could be enjoying their moment karon ba, because we know that when their time comes, when they will be faced with a new test, they'll probably step up and do what some of us did sa panahon. We just feel confident nga if faced with a similar challenge siguro, like every other generation siguro, they'll step up. O ganiya mga balita, gikan sa ubang bahin sa nasod. Had your daily dose of Sun.Star News? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication.
You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button at the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Mga kabisdak! Ani-ana ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa, mapadpad, bisayang dako, makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani-ana bay! Ato ni bay! Original ni bay! Bisdak Magazine ni bay! Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Sa showbiz chika unata, ang showbiz couple nga sila si Richard Gutierrez ug Sara Labati dili pa magpakasal karong tuiga. Mao kini ang gibutyag ni Sara ato sa iyang press launch sa iyang bag-ong movie nga Liwanag sa Dilim. Diin matud niya nga ang ila pang gihinay-hinay ang ilang mga plano. Ug dili pa sad sila ganahan nga magdali tungod kay ganahan sila nga focus lang usa sila sa ilang baby nga si Zion. Hinuon butyag ni Sara nga supportive partner si Richard apan matud niya nga top priority nilang duha sa pagkakaron mao ang paghatag og igong panahon ngadto kang baby Zion. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po ni sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, wala pa gihapoy nakadaog sa mga premyo sa Super Lotto 649 ug Lotto 642 sa mga bula kagabi. Bulahon unya ang Mega Lotto 645. Ani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Kung di na natapos ang atong mga balita karong adlaw, alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online at sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Jai Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.